aron mahupay ang kaguol ug stress ni ay usa ka negosyante sa Calbayog City nga gihimong hobby ang cosplaying aron ma-boost ang iyang confidence human mabiktima sa bullying. Atong ilailahon pinaagi nining report. Gasto man, apan maoy nakapahupay kaniya. Siya si AC Gabriel, 25 anyos, taga Calbayog City Samar, kinsa usa ka cosplayer. Nagsugod siya baga cosplayer ni adtong 2012, human siya na impluwensya sa international cosplayer nga si Alodia Giosinfiao Kimbo sa usa ka TV show. Iyang giangkon nga mukabat kapin usa ka oras ang iyang pag-makeup o pagsulot og costume. Muabot usab gikan sa 3,000 pesos ngadto na sa 12,000 pesos ang iyang magasto depende sa character o costume.